Nalangkat sa mga tinun-an sa Cebu City Science HS ang ikaupat nga ganti atol sa ISEF Regeneron 2024 ubos sa kategorya nga cellular ug molecular biology research. Personal ang ginawan sa tulo ka mga tinun-an uban ang ilang coach niadtong Sabado, Mayo 18 sa California sa Estados Unidos. Gilangkuban ang grupo sa mga tinun-an nga silang Michaela Rentuza, Mikaella Macabata ug Wesly Secuya. Ang ilang pagtuon kabahin sa in silico and in vitro evaluation of embryogenesis inhibition activity of ethanolic extract of chico bark against gastrointestinal estrogenal eggs. Ang nakadapit sa atensyon sa mga hurado gawa sa Cebu City Science HS, like 11 pa ka mga eskwelahan ang ipadala sa nasong kompetisyon sama sa City of Bugu Senior High School ug Mandawi City Science HS tinguha sa mga kompetisyon nga mapalambo ug makakaplag og bag-ong tambal sa kalibutan sa siyensya.